nagrihok. Tulis ni, ari mo kwarta tanan. Iyo boss. Ay upat ya boss, kay pamilyado po ko boss. Kwarta ni mo. Sabi ko. Jawis motor. Uy, pre! Ikaw din na? Nasa ka naabot? Uy, pre! Ikaw din na, pre? Kuyawa na ko, oy. Dugay naman to, wala magkita. High school pa man to? Kumusta mo ka, pre? Sus, buanga ni mo pre, hapit magkalimta ni mo. Salig daghan nakagkwarta. Okay ri taon ko pre, pobre gihapon. Luuya din mo, pre. Pobre din gapon ka, pre. Unsa di trabaho mo, pre? Sus, paita pre. Kung trabaho to semua, standby lang taon. Kung motor ko gidala, hinuslan das kong magulang. Hindi ko tago motor ko ni mo pre. Mura magkardo lagi ni. Ako, pre. Sa di lang ka mga tana. Smuggler lang to, kapper. Ya, kana akong motor. Di ka kakuwag 200,000 na. Ako lang nang gibil. Ah, pagagaraha gud mo pre. Pagkakurtahan gud nimo. Basi na kay palipay dia pre, bago kita nakita, kabalo kita sa una nga suod kita sa eskwela na to. Suod pa ko, no? Hintir ba ko sa kunatan sa una? Oh, kaning kwarta, pre. Mas kabulan rin ako ng kita. Kanang mga tsika, yan rin ako nagpalit. Basin ganahan ka mang libre pre. Sa katuig na tang wala nagkita. Kanang kurtahan nimo. Sincere kay na nimo. Pero namo sa katuig yung winadwad na mo ana. Way problema na, pre. Ang bunga ni mong amigo, ro. Tay sa, pre, ha? Nanawag mong chika. Hello, lab. Good morning. Padulong na kurong diya, lab. Mama, suksok. Yatis tawhana na bay chika-chika. Asam day ka pre? Lakaw sa ko, pre, ha? Kaya akong chika magpapuyong ko sa Rizano. Nya murag tulo ka oras guro sa akong kabalik sakto pa ni Otto. Ay kabala ka, pre, magwalwal lagi ta. Ay, iskribo, pre, oh. Pang snack, pre. Ikay bahala na unsay paliton mo. Ginoon ra maghatag sa kalibon mo pre. Salamat kay ni pre ha. Aligo na tika, pre. Wala siya kabalo nga ako di banggitan tulisan dire. Tanaway balik nimo.
Patilawon ti kaon sa angay tilawan nimo. Ako sa ning taguang motor. Para dili ko may bawaan niya. Let's go. A few moments later. Dadas pare. Kilala gamito na niya akong maskara para di na ko niya mailhan. Di man kaigo ning kuana. Gamay guro kay notes ang tag-iyaan eh. Akong gamito na kong baklava. Paksit yun yung tuhanan. Gerak kaya binakadalag kwarta. Tanawa, pobre lagi kagkalit lagi raw. Di mo, tulis ni, ari mong kwarta taran. Iyo boss. Ay upat ya boss kay pamilyado po boss. Kwarta ni mo, Ano na? jawis motor. Upat ya boss. Lo dire, ni atubang dito piyong ha, kay mula to ko. Nga akong kwarta. Hana ura. Tapos katuig. Dili gumayong maghinambog. Ahak ng bumiya. Wala kong kwarta. Unsa ko kay pag-explicar ko ni paring RJ ro nga tulis mo ko ang kwarta dire.